Ayan, maing udto sa ako ang mga subscribers. Wala pa ka subscribe na mo ha. Kung na may mga pangutana, comment lang sa ako ang YouTube. May mag-ilot ko ha, karon ha. Dali. Sige, pamatin mo ma'am. Ginhawa di apektahan? Mura maghanap ko. Baan ko niya. Mura ka ng hadlok na sa ko. Mausap pa. Puro ba kong mga lawas? Puro kong mulawa. Ano pa yun? Wala naman. Ganang di ko katulog. Sakit ang dughan? Likod. Dughan lang, sakit dughan. Mag-ana. Niya, kadang kagabi daghan. Di ko hunahon. Di ko katulog siya. Hindi ka katulog. Iyong lang. Ang dugsawon mo rin. Akong kuhan mag-unahon. Naglatagaw. Nagabasa kang unto hapon gabi? Masa hapat ligo. Undangan na to na ha kay mapas mo yung lawas, pas mo sa kusog na siya ha. Pag kurog yung magadog yung lawas na niya, mawadag ka kusog ka na, no? Yan. Ganun. Tapos ano, wala na dyan? Manireviews, mga akong hindi makabuhi. Ganang mo na siya gusakan. Lapas na ka oras kaon? Sa diet. Di ko na diet. Asa ka na yung balay? Lupon. Say. Silingan rin mo mang. Asa na yung Murcia. Naman siya parintis, blokon. Aguilar Village. Sa Aguilar dati. Kita kita mang si? Africana. Abrigana. Abrigana. Bibot. Bibot. Shout out sa taga Blocon. Ayan, taga Blocon. Ay, lakuan mo. Matanaw daw Bodil Sur. Dala ha? Atong tabangan si ma'am kay grabe sakit yan dughan. Ikabuhi niya manervyos na siya no. Sabay pod pas mo sa kusog no. Sige. Ikuan ko mang. Yan po siya. Yan, guna-gunang tignan. Yan niya sa artista. Yan po. Yung bana, bukan natin kuhan, autor. Oo. Yan papa na. Apa na po na. Apa din? Kana okay ra kana. Oh, yan na lang ang uluhang. Sakit din na pagmagoy sa kuhan, bukon. Sumunod na demo. Kantin na magulang. Naliyok ko kung kuhan. Pero sa papa man siya. Wala lagi mo na ito pagkamatay ng ante. Ito, bumi. Kita ka na po. Bantay ko mo eh. Bantay ako, no? Ay, kung ano ba ka lang gawas, masinot lang kaayo. Hindi ka kabalo sa kuha. Karon pagigina ko kung ating naasligan, do kami na mo ha. Ay, kaya kayo. Ako ganyan ko pa niyo. Lagi tawag. Oy, shout out sa taga Iligan. Ako kung may customer. Taga Iligan daw ang nasayod mo nang nakabalo si ma'am no. Ano ang ginaron? Wala mo inang na maghilot karon. Pero sa may. Lalo na bugos. Dili ka baga. Isa ang gina ganyan ba? Inulit na rin mo. Ang papa kaya. Sige, tingnan pangalan. Mary Joy. Hey, huwag mo pahilot dito. Dito sa unahan ba? Ulo, gawas pagkalit. Ito man. Ulo, nangunga ko eh. Kaya ka sa naong di ay. Oh, di tanan ako sa bisip. Hindi ko di mauoy. Hindi ko na nakita mo diri. Ano mo tanah mo? Ano sulod na dito mo? Asa dati ito?
na diga, naadto sa diga. Kanin ko dyan siya. Okay na pa, okay? Mao man nag-iingon na nga ni transfer dire. Dili pa na taga dire. Mas mado jud ka ma'am. Dire ko. Dire mo kita ko mas pag-ilok. Pas mo sa kusog na adjud ka. Ano, manglaba niya. Ligo man. Unto hapon gabi bawal ko ning imasa hakpat ligo. Ang kaon po niya, urang duri man kung sa oras. Pas mo ka sa kaon, pas mo pa jud sa kusog. Samo, panuhot pa yun. Pinagugtuon ko sa itong isa. Pati pa man dahil ba? Hoy, lorado pa. Huwag ka dyan sinigikan. Alas 4 yung oras. Magbutong to siya. Matagapuan. Schedule kayo kag alas 4. Alas 3:30 na nakadiri. Ikaw kay... Pas ka. Ako to, nabidyo-bidyo ka na lang ganyan, no? Oo, customer. May customer. Alas 10 Kita din mo na video kini. Oh, live yan mo. Ano yung tamo? Okay, to ni-chat ni siya nga. Sa ito yung chat mo eh. Oh, bakante pa bang imong... Ano yung tandog na po ni mo diri? Losay ni ha? Kanya kapag ka? Kani Kani losaya. Pag dili ni mo ni tandogon mo na po ni mo nung gapon. Nga magpunga tao sahay ko ta sa sahay ha. Mo ni siya nga tugas mo ko. Chat tinggal mi ganyan mga sunsi. Sa pa mo ni Kuan? Sunsi na para sunsi man naman ka ba tinggal. Oo, mura anak. Ngani. Hindi mi na magkanta alas 2. Kayo wala lang nag-meeting, ganyan rin naman. Meeting ba mo si Islano? Ano naman, face to face na? Oh, face to face naman daw. Gusto magsugod? Sunod, Agosto tingali. Pero hati-hati sa nabaksinag wala. Di wala ba may naisura ng vaksin wala man. Sarman, ipot. O ipon din na. Kung magmas lang balente. Ng bata? Oh, may ka pa vaksin pa. Bakit mo kung vaksin na rin? Dili yun mamao ng inikabot sa eskwelahan kasi pag naka-live ko ba. Naka-distansing pagsulod. Yung pagkawas, magbinangkaim na sila. Mo gani. Nagdula pa sa mga ginikanan. Dukyan man wala naman naggusto kay ganyan pag Kung kayo meeting. ba, no? Kanang, hindi ka kasabot. Ambot lang lagi mo. Kita o pero hindi lang tagakuha na ni mo. Sa dagat pa. Pero dili gid sa mao. O gani po. Kita o yun. Pero supak ba? O sa ko, di po daw nagpabaksino na kung bata eh. Dapat may depensa sa heart ni. Oo niya, imo na pagbaksinan na. Oo, gani. Kasi paparehan ni Guba. Wala na ba sila katubag? Oo, hindi ka man. Ano yung labot? O gani. Ang istorya na lang ito ba, sakit na, may sakit. Ba man mo masulti. Nga naman din ni diferensya. O, wala ng istorya. Oo, natin harol. Yan hangat na ni. Nakalive rin ito. Bisa pag mo kuha na sila. Tao no? Tinood man na. Worldwide man ang na. Oo yun. Ah, Uy. Oh, tubo. Dali sa kumang. asa man? Dali sa tubo sa tayo. Wala, of ka kami. Ha? Dahil ko niya. Uy, uy. Ilan kanina, boss? 243. 243. 243. Asa ang cellphone mo, ma'am? Unirik. Tiro. Asa yung cellphone mo? Cellphone yan. Pero okay, charge. 242. Ilan di ay? Para rabay dami ang kontakta. Oh. Tanaw mo ba nga mo naman na. Dan ka kung wado. Wala pa to. Ako siya, patok lang ka ron. Ari, kinaman ako nga. Irog-irog eh, pud gamay. Mga 40 minutes. Salamat, sir. Ah. Iyuan mo si ako iyok. Ah. Ayun. Ang nga pa, ito nga, mas kalanti dahil. Kamang Rex, kamang ko mas Rex. Kagami. Hindi man. Kagami. Yan na yan. Siguro ka na si Rex ba? Power ka na. Bisan pagdamang. Nga, basta pagdamang. Antak. Sa una, sabay po mis damang, ano? Basta na sa sabungan. Ito banda rin mo ito itong yellow nga. Ikan. Oh, yelo. Antay mo, hindi ko pagkukuha niya. Minipan, katong yelo nga minipan ba? Dapat nakakatapon mo. Kami magkikikuanan sa biskwit Ay, ato. wala ka bantay ko din ito. Ito na ako Di sa ba lamisa. naghatag biskwit? Ito din na ako sa lamisa. Asa? Nalabot.
Abot ni nana mo. Ang mapugot to. Umurong ka lagi to, umurong ka. Nahinan mo na to nag-time, di siya tamong hilot mo sa mga anak ko. Ito tinulog. Taan dyan na to time ba? Oo. Sakit ng puto. Wala na. Weak! Ihap mo? Hospital. Grabe, Ako, panuhot yan, ni mga- mo eh. O, may doon ka Kundi, wala ka mahilot? Kaya naman to siya. Huwag na mabungkag imong panuhot. Tama ko tubig ng kugihan di ba? Isakan. Grabe mo ni mong panuhot, huwag na nagbungkag. Yan, mga Buto-buto anak, ba? talik. Panahod din na. Huwag man mabungkag. Maligo, buto siya gikan magluto. Ito magkaya bulo ko. Peter. Pila man lagi badlong ako ko. Nitubag pag ito sa last lakaw na to mga no. Atong Tambalan ako, naman. Ay, dire. Dili, dito. Dito na. Yato man ni pagka namatay siya. Hindi pa sa grabe kaya to. Nako na to. Grabe ka kayo. Wala na yung gamay na ito kulang. Pagkuli na namo. Namatay siya. Nitubag siya. Kuan. Ito na mete. Okay, dili ko istorya to. Oo. Ito ni. Oo. Pagkagabi niya pagka Wala na pagmatay ito ko malas. Kung tigluto na mo. Yes. Ubihan ka na muluto ba? Yato na. Aman di alay. Pinuntagay. Tando pa ganito. Te, sa mit eh. Mo dito lang yung tando. Oh, ito kayo tando. Siguro mo ito ko ano to yan yan. Tayo mo kayo. Tayo ubag no. Katong gihikap na ko iyang kuhan kaya magpa-check up na sila. Gihikap na kasakita sa kama to eh. Isa mo ito pating kuha na. Sus, grabe naman yung muhat eh. Sa kita sa kamo, diba? Kanainti yan. Basta nagkaginawa ko siya. Kulang gianang, gitulak lang ako ba? Kundi kapar ko, kundi di ko na kumakayag, di nagkahikapon ba? Eh, kita lang, teka ko, itong hikap. Hikap lang yun ako, grabe, hindi yan, te. Kaya kayo. Ay, kayo, ani humog, yan nakihulan, lamin lang kong ginawa. Humog, yan ikaw siya daghan. Di ka, una siya dire. Wala pa tagagikuante ha. Di ko alam dito. Butang, Sa butang, nahilot. butang kita eh. Nakugihan. Madali-dali sa sampit. Sino rin, kugihan kito. Oo, matawa mo masubo-subo. Ano ni mga birthday siya mga anak nga bato na sa mga. Kabalo na. Ito birthday di ko ni Kwan. Tanda. Ni oh. Ito ba ito wala? Ito, biloy. Ate bubugan ako ito eh. Ang duway. Kaya kasi daghan ng tao. Oy, grabe, sa kalisunda po nahurot. Pagka daghan sa tao. oy. Padala na tong kukoy. Go. Wala gaw. Ayun padali ako kita ng tao. Padala ko na. Tama ani. Akong ikaon di. Magkakita ko ta, pero wala lang mag-ilhan. Wala pa kailan. Hindi lang ko. Mao gani. Kakita mo tas tao? Oh. Wala taglag kailan eh. Wala lang, di lang kayo. Karon kailan na gyud. Mutalag kagasa. Ha? Ako lagi mang ganun, matay. Ay, katulad sa kanan. Yan na. Kuya, pero mang bakit? Ito